Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatawag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ramon, 35 anyos. May live-in partner ug may usa ka anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahay kini sa gipamati sa akong anak. Aron inyong sabtan, sugdon ko sa diyang bag-o pa lang nga nanganak ang akong asawa. Ingon ini ang mga panghitabo. Karon, nga nanganak na ka. Asa ka gusto mo puyo? Sa amo o sa inyo? Kung mahimo dong, sa ilang mama na lang unta ko mo tipon. Unya lang ta maglain kung doon na natay igong tinigom. Oh, ikaw day. Kung unsay gusto nimo, agad din ko. Salamat, Ramon. Pagkadalir sa panahon ay, murag bag-o lang to nanganak ka day. Pero karon, yeah. 3 years old ang bata. Malagi dong, dali ragid kaayo. Tuo day. Nagiskot ra ba to imong igsuon nga magbutang da siya og baboy sa luyo? Nasad? Dili gani siya mo dumdum og limpyo ang mga iti sa iyang mga manok. Unya, magbutang na sa hinoon siya baboy. Oh, parang negosyo mo kuno niya. Ako man ay problema mon. Ang ako lang ba nga, mudumdum siya panglimpyo. Dili ki magsige tag agwantas baho sa mga hugaw sa iyang mga binuhing hayop. Oh, ikaw day. Isuriyahe lang unya na imong igsuon. Now, Jensen. Husto na imong dagandagan, be. Paulit na dire. Manihapon na tapit. Ay, sus, kasingot ba ni mo, eh. Be. Trapuhan din ka, be, kasingot kay ka, oh. Ayaw na pagkiat, ha, kaya tingal ligbig, makasabang ka ni mama ni mo ron. Opa. Pagpuyo na, ha, kasi mama ni mo, nagluto na sa atong panihapon. Mahapit na ta mga on. Okay pa. Na, yubo na sad ka to ba nga pagkaon na. Unsa man, naughan na sad ni siya singot, Ramon? Ako na ginapuhan pag-abot niya. Ganagang lagam sa dito sa gawas, God. Kasipat yun yung bataa, oy. Ito, Uday. Si mama ni mo, nikaon, ha? Nikaon ko na siya ganinang hapon. Busog pa man ko na siya. Mao ba? Otro sa nagahi kaayo nag-ubo. Oh, mao bitaw. Kabantay bitaw ko niya nga, basigi siya ubo. Ipa-check up lang ka na nato, Day. Oo, mabata niya akong plano nga ipa-check up na si mama ugma. Oh, sige, mas maayo pa. Kumusta yung lakaw, Day? Dong ay TV si mama. Unsa? Uy, dili ba ko na delikado, Day? Di ba, makatakod ba na? Oo. Pero, kuan, ato na lang nang ilain ang iyang plato o baso. Pero ang kutsara? Oh, ilain na lang yun og siguro dong. Aron dili matipon sa ato ah. Naunsa man ang ubo sa atong anak dong. Uy, nagkagrabe man. Mao lagi. Ato na pa-check up ugma, Day. Kibasin unsa na unya na. Di lang mo kumpiyansa. Sige dong. Resetahan ta mo og antibiotic para sa iyang ubo, ha? O tumanag yun ang adlaw ini, ha? Okay, Doc. Salamat kay Dok. Wa magyapon mawa ang ubo sa bata, Day. Ay, bisan gipatumar nato siya antibiotic. Maula gidong, uy. Day, ato na siya patanong lang doktor, eh. Sige dong. Kini. Suway ninyo ni nga laing antibiotic nga akong iresita niya. Kung dili gani gihapon mawa, i-admit na lang ninyo ang bata. Sige, Dok. Salamat kayo. Salamat, Doc. Human na mo gisawayan ang laing antibiotic nagresita sa ikaduhang doktor nga may check up sa among anak. Wa magyapon mawa ang iyang ubo.
Kung nabalakan na mi, o nakadesisyon mi, nga amo na lang ipa-admit ang among anak. Human sa laboratories, lakip na ang x-ray o CT scan. Nakita jud kung unsay problema. Natakdan din siya sa sakit nga TB. Ug mas trigger ni tungod sa baho sa hugaw sa mga hayop sa among palibot. Sa siging ubo, nahimong pneumonia. Unya, Sakit ako, diri. Kaluoy sa akong baby, uy. Sakit ang dughan, be. Sakit. Sige lang ha, niya naman ta sa ospital. Naamay dagang doktor ug nurses, ilamang kang tambalan, nak. Pwede ito mong maistorya? nga naman dok. Ako lay bahala ni Dodong. Ikaw lang na pagkikistorya sa doktor, Ramon. Sige day. Gusto lang ta mong pahibawon, sir, nga dunay pleural effusion inyong anak nga angay i-drain dayon. Unsa man na dok? Naay tubig ang iyang baga nga angay i-drain dayon nato. Unsa dok? Unsa? Kinahanglan siyang operahan dong? O day, kimato pas doktor. Doon ay tubig ang iyang baga nga kinahanglan lang i-drain dayon. Ginoo ko. Ano saan man ni nato dong? Mga pila man kay kinahanglan para sa operasyon. Dako-dako dyan lagi day. Pero sige lang. Suwayan kog huwam nga ako mga kaila. Na, pasensya gid kaayo Ramon. Bagura sa gid kung nag-emergency din his bay. Uy, kina-hospital puti ka na akong papa. Pag gid ko'y kapahuam ni mo ay. Sige rayeng oy, way kaso. Wa ka makakitag kahuwaman. Lagi day. Ginoo ko. Unsaon man eh. Dako-dako baya gyud ang kantidad nga atong gikinahanglan, Ramon. Mo lagi day. Sige lang. Mangita akong paagi. Mao gyud ay problema na mo ron. Kay kinahanglan labig dako nga kantidad aron maoperahan ang among anak. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Nganon dali man kayo natakdan ang among anak ani mga sakita. Posible ba nga low ang iyang immune system, mao naa siya TB, inguman pleural effusion? Ikaduhang pangutana. Kung mapaoperahan namo siya dayon, mawa na ba gyud totally ning iyang pneumonia? Ikatlong pangutana. Naay TB ang iyang apuhan. Usa ra migbay nga gipuy-an. Pero lahi man ang plato, baso, ingon man kutsarang tinidor nga gamiton sa among apuhan. Posible ba nga natakdan siya? O matakdan ba gihapon bisag naa siya kagulingong gamit para pangkaon niya? Ikaw pat o katapusang pangutana. Nagkinahanglan jumigda kung kantidad aron amo siyang papatambalan. Asa may pwedeng muduol din sa Sugbo for financial assistance? Palihog, tabangin kang bagi ko. Kini, ang akong suliran, Ramon. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, pagiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usam man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usam man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran di karamo. Pwede kanya padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the most beautiful eyes are those that see the beauty of others. Ma-appreciate tag dito. Appreciate tag na tayo magitaan nga kuan nga nindot. Ug na kay makitaan nga bati, itago lang na. Pero nindot isulti nga nindot lagi ning imong gibuhat o nindot nga kung nakita. Ang atong ang magtatampok na lawas si Ramon, 35 years old, na siya live-in partner na usa ka anak taga Cebu City. No, mayong pagpaminaw na diha ni Idric Capiral, Dr. Marian o Robert Dinopol.
Dr. Rodi Amatong, mga doktor niya kung Greta, Dr. Iman Trusio, kinsa pa man ha? Dr. Asoy dia sa atong director dia sa Cebu South Medical Center, no? Bago rin nag-istorya to. Dr. Welcome back day. Ang asawa ni Dr. Boy Costas nga si Bibi Costas gikan sa New Zealand ug ni Tina diya sa Mandawi City ug atong mga empleyado diya sa Vicente Soto Cooperative Canteen, si Baby, si Ryan ug si John ug si June, mayong pagpaminaw ug Dr. Onit Limcho, Dr. Nap Camacho, Dr. Virgilio Sinisa dinhi sa Cebu City. Welcome back home, Dina Sinisa gikan sa Europe. Taghanag nadtuan ni si Dina, no? Si Jimnig Suroy ug akong balikon sa pag-greet ning mga taga Badyan poblasyon, no? Mga Magno family, si Piskal Capasio, Piskal Yanto, o mga taga Badyan Kumilik nga gipanguluhan ni Ma'am Blissy Kamomot, mga Bation family diya sa Sikihor, mayong pagpaminaw, mga Balya, mga Tibis family diya sa Sikihor, Andulana, Coronel, Bitanga ug Adriana. Ug atong mga TRC boys, no, diya sa Argao, Cebu, mayong pagpaminaw, mga Palier family diya sa Kandabong, Argao. About ning pangutana ni Ramon sa ako rin tubagon mo na. Unang pangutana, nganong dali man kaayo matakdan among anak aning mga sakit? Posible ba nga low ang iyang immune system moong naa siya ingon aning pleural effusion? Pleural effusion is milyon ni siya, grabe-grabe ni siya nga respiratory problem sa pneumonia, no? Kaya ang kining pleural effusion nani siya accumulation of fluid surrounding the lungs, no? Mabitaw na mon nga mga bata kinalang bakunahan gani sila para nga dili ni sila makuan og kining mga sakit nga ingon ani, no? Naa magani pero dili man dali. So kining pneumonia hinungdan aning usually pleural effusion, either bacterial, viral or fungal pneumonia. Nanay mga tambal, ipakita lang ni siya mon ug usa ka pediatrician naaraman ka din sa Cebu City, dala ni siya sa Cebu City Medical Center. Ay sponsor kada sa malasakit. Unsa man mga politiko karon na, lagang kay magilog dig sponsor kay panahon mo seleksyon, no? Kaduhang pangutana, kung magpaoperahan namo ni siya dayon, mawala na gyud totally ning iyang pneumonia, di man tingali ni operahan ning pneumonia, no? Tagaan na ni antibiotic, depend kung bacterial, kung viral ikuan lang, sustain lang nga, kung butang lang nga dili siya ma-dehydrated, dili magrabe ang hilanat, ang panakit sa kalawasan. Fungal na tayo, mga anti-fungal medication, dili ni siya angay nga operahan, kung dili tagaan ni siya og sakto nga medical intervention sa ato mga pediatrician. Antibiotic ang kinahanglan ni. Ikatulong pangutana, naay TB ang iyang apuhan. Unya usara ba og balay nga gipuy-an, pero lahi man ang plato, baso, ingon man kusarang tinidor nga gamiton sa among apuhan, posible na kang natakdan siya o natakdan bagyapon siyang kaugalingong gamit para pagkaon niya. Well, kaning pulmonary tuberculosis, common lang gyapon ni sa ato dinhi sa Pilipinas, no? Naghandog gyapon ning ang tambal niya ni sa akong balikon sa makausapa diya sa atong mga health centers kining INH, ripampicin, itambutol o pyrazinamide, ipanghatag ni sa itong mga health centers. Ang mode of transmission aning pulmonary tuberculosis is airborne. Droplet ni siya, water droplet nga makuha nimo kung nakaduol sa usa ka tawo nga nag-ubo-ubo o nag-atsing nga positibo og pulmonary tuberculosis. Dili ni siya dali makuha sa mga kubertos nga magkuan ang magbiso-biso kada, pero ayon ang pagkising og tao nga positibo og pulmonary tuberculosis, no? Pero wano gyud ko mo sa isegregate nato ang mga gamit sa usa ka tawo membro sa panimalay nga diagnose positibo sa pulmonary tuberculosis. Pero ang mode of transmission ani akong balikon is airborne through water droplets nga makuha nimo sa usa ka tawo nga nag-ubo-ubo o nag-atsing. 4 meter radius ang gina-advise sa atong pulmonologist para dili ka dali mahatakdan aning gitawag og pulmonary tuberculosis. So patambalin ning imong papa, ang apuhan na ning imong anak, nga basig mahurot mo sa inyong balay kung dili ni dalig na naman ay mga tambal karon sa atong health center, no? Sulod yo pangutana, nagkinahanglan gyud mi og dakong kantidad aron nga siyang matambalan. Di man kay dako siguro.
kung pulmonary tuberculosis, doon lang mo galit center. Nala nga, Dok, girefer mi ni, hinalang sa DOHP, Dr. ni Obra. Kay napa ba may panghatag nga INH, pampisin, itambutol, ug paracetamide, quadruple drug therapy sa pulmonary tuberculosis. Kay positibo man ning akong papa, ang apuhan na ning imong anak, tuberculosis. O kung pneumonia nga itong nisgutan, antibiotic ang tambal ani kung bakteryal. O, so, dili kayo dako ang kantidad, di gudingog millions unsa diha, no? Sakto-sakto lang madara ni siya. Upa-sponsor mo da sa DSWD kung medyo kuwang gud og budget, no? Manay bida. Sige naghatag ding mga ang panghatagan nino nga ning mga ayuda kanang mga dagkog lawas. Akong balik ko na. Panghatagan ning mga ayuda mga 5,000 o pila pa din mga dagkog lawas. Nya unsa may buhaton sa mga kwartang gihatagan ning mayon ani? Wow, ito gitong H, gihatos buwangan, giinom, daghang masakiton da sa ospital. Ubida po rin gaba sa nga nasaba ba ko, ha? Pero, mao ni tabo sa to Pilipinas. Bida, ang taga kwarta katong mga dagkog lawas. Na mga masakiton, wanay budget. Ngasaba ba ko, ngasaba ko gamay. E wala ko kasabot ng padagan sa atong lugar. Kinahanglan mo financial assistance, doon mo sa DSWD kay di mangyugpog kayo na siya mahal. Antibiotic lang kinahanglan ani kuan Ramon. So inaw ta kasabot ka sa kung i-explicar mo mon, oh. Ug ngadto sa nang hatag dag mga ayuda, unaha ko og hatag nyo ayuda ning mga hapitang namatay sa ospital. Dili nang mga dagkog lawas diya nga itong H lang imadyong or sugal nang inyong ipanghatag nga tag 5,000. Alright, so salamat kayo. Once again, ako si Dr. Obra. Wa ko nangasaba, nagyaw-yaw lang ko. Priority ning mga himatyo na, dili na mga dagkog lawas diya. So, inaot nakasabot mo sa akong speaker nimo Ramon, ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa programa kini nga akong suliran. Salamat kayo sa inyong makanunayong pagpaminaw sa atong mga programa. Taas kita rating din sa atong lugar. Assalamualaikum sa atong mga brothers and sisters ng mga Muslim all over the world. Hasta la vista. Until the next time. From all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Armen. Daghang salamat o maayong